Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini ang akong suwat suliran. Ako si Joel. Hingkod ang pangidaron. Minyo ug taga Malabuyok, Cebu. Apan dili gini akong suliran. Suliran kini sa akong kauban sa trabaho nga si Rindel. Minyo, 39 anyos, ug may duha ka mga anak. Punto legal kining iyang suliran. Kabahin kini sa iyang pangan. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Yan ako sa mong trabahoan. Mahayo kay di pa ko late. Oh, uy, ang ako maning kauban si Rindel. Wa ba siya kabantay na ako? Seryoso mag-isig naong ron? Kiaway man siguro ni siyang asawa. Ako pakalitan, be. Rindel! Ay! Lalaki gid ka, pre. Nakalitan man tuod ka, pero wa ka maigking sama sa usa ka babae. Kung mao na kaning makalitan. O sama sa kaning mahuyang nga moingon dayon. Ay! Mana ba no? Laki gid ka. Usa trip ni mo eh. Ay, wala gud. Kita manggug ko nga nagduko-duko ka diha nga naglakaw. Nya, hangad sa langit. Pero pag kuan nahibong kay ko. Nunsa di ka? Anong ka? Ay da, naglabar akong usa ni tabo sa kong pangan. Ay, Ha? Kaya nga naman, ano sa mayong pangan? Napiyang? amaw ka pre. Buha nga bitaw pre. Huwag ito makasabot ko na naunsa na akong pangahan pa. Naglipog dyan ko unsang pagkahitabu ah. Kay, nga lagi? Ay da, istorya taon niyang lunch break pre. Panso sa ta, basi maliit na ta. Unsa? Uy, dako agud ang problema ha, pre. Unsa man ang pagkahitabo ah? Na, huwag ko mahibaw ko na unsa na pre. Kung unsa pagkahitabu ang anong naduha akong pangahan. Kaya naglibog ko na. Rendi lang yung pangan, di ba? Paano sa to? Sa pagkuha na ni mo ron og PCN sa ganito? Render na nga akong pangahan pre. Render? Abinuang. Di ba nga kasado man mo sa mga asawa? Oo pre oy. Og kaning rendel pre. Nga mo ang pangahan karon ang akong gida. Pagkataos akong mga anak pre, mo gina akong pangahan silang birth certificate. Sukat pagsugod na kong trabaho, mauna ng pangahan ang akong gida. Mauna na inaasa akong SSS, Pag-ibig, PhilHealth, sa akong mga ID ug tanan akong transactions. Biro libugag yun. Na, dako ka ng problema tuol, pre. Mulang. Mo naglaban akong uron pre. Pero sa inyong papakasal ba? Di ba mo lukat man taan nag-birth certificate? Aw, naglukat yung tingali ko pre. Ano mo ramag? Dili ka sigurado. Aw, dili man gud ako ang nag-process sa akong mga papeles sa mong kasal pre. Ang ako magong mama. Ha? Ulit tao ba akong trabaho din he.
Maong di mapagkasal na mo sa akong asawa, pre. Nabaliw kong maamas tanan akong requirement sa kasal. Siya na ang mo process. Kay duty man ko. Kanil laging nangayawat taon kong duty kay kaslunon ko. May gastuhan. Ang imong mama siguro ang nagmaniho ana sa munisipyo, pre. Ibaw na siguro tong mama nimo ana. Gimaniho lang aron nga makasal gyud mo. Pangutan na lang imong mama. Na, patay naman akong mama, pre. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Hasta ko. Naglibog ko nga nakalusot nga nakasal ang akong amigo sa iyang asawa nga ingon mali ana nga may problema siya sa iyang birth certificate. Wala sab siya mapangutan-an kay patay naman sa bang iyang mama. Nga mao gyud nagprocess sa mga papili sa ilang kasal. Ug unya, Mao ba? So ka na pagkahitabo agod. naglibog lagi bini parang rindi lagi kung ngano nahitabo na. Kay nakasal ba siya sa iyang kuan, sa iyang asawa karon? O nya mao man nga na ang gigamit. Oh, posible gyud tuod nga iyang mama ang nagmaniho ana aron lang makasal siya siyang asawa. Amo sa na siya akong duda. Kay may kailam man kuno tong iyang mama nga na magtrabaho sa munisipyo. O manggani kuno toy iyang gipamalihog sa pagprocess sa iyang mga papili sa kasal. Kung mo nakipuhat siyang inahan, tako na yun sila problema ron. Problema gyud. Kay tiyaw mo na nga sa tanan niyang records sa trabahuan sa SSS, Pag-ibig, PhilHealth, sa ilang kasalog sa mga birth certificate sa ilang mga anak, kanang rindil ang iyang pangalan. Unya, ang iya gid ang pangalan sa PSA, rindil. Unsa di spelling? Ang iyang pangalan gyud nga gida kay Rindelman. R-E-N-D-Y-L. Anya? Unya kay sa PSA di ay Rinderman. Hala. R-E-N-D-E-R. Ah, Rinder. layo. Ara gyud di ay kung spellingon, uy. I mean, maklaro gyud unta ang sayop ba? Lahi ra ba sa kalainan ko ng diferensya I ug E o kanang O ug Q nga di kayo maklaro ba? Murag duda sab gyud ko uy nga gimanihon na siyang mamas munisipyo. Nga largahan na lang ba aron lang siya makasal. Hala uy nya sa records di ay niya sa eskwelahan dong unsa man di ay. Kay di ba pangayuan man taan nag birth certificate sa atong mga maestra ni graduate nato gikan sa elementary o sa high school? Driver ba na mo si Free Rendel? Murag wa man siguro ganin nagkahumalog elementary? Unsa? Hala, dako man naggasto gaw. Ha? Sa ako na ibawaan god, kunon sa records nimo sa PSA, mao sa gyud ni tumanon o sundon. Unya kay sa record niya tanan, kanamang Rendel ang iyang kuan pangan. Dili man ka lang render sa PSA. Kana mo'y dapat ipausab gaw. Og dili ang PSA. Unsa? Nagpangutana og sulbad ini ang akong amigo. Puwerte gid kunong dakua og gasto sa pagpausab sa iyang mga records og hasol pa gid kuno kaayo. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ang pangan sa akong amigo sa iyang mga records kay Rendel. Apan sa iyang birth certificate sa PSA, Render man hinoon. Apan nganong nakasal man sila sa iyang asawa? Ikaduhang pangutana. Ang tanan gyung record sa akong amigo sama sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig, marriage contract o birth certificate sa ilang duha ka anak kay Rendel gyud ang naa sa record. Mao nga gusto sa akong amigo nga ang PSA mao ipausab. Pwede ba? Ikatulong pangutana.
Kung dili mapausab sa akong amigo kining sayop sa iyang mga records, dili ba niya siya makaklaim sa iyang mga benefits puhon sa SSS? Ikaapat og katapusan. Unsa magay mas maayong buhaton sa akong amigo? Unsa may angay ani niya nga ipausab? Asa masab siya mo duol og mga pila masab kaha ang iyang magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joel. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana natong emotional, mga problema nato sa mga nagkalain-lain nga mga karelasyon, kapikas, pagpanrabaho nato, mga dokumento usa pa ng mga pangutana nga gusto ninyo makabtan og tubag or kasulbaran, ipadala ang inyong suwat guys. Suliran_612@yahoo.com or naatay Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang detalye, hinungdan, sinugdanan ang inyong mga pangutana ug mga problema. Dako namong pasalamat sa tanang mga naminaw nato sa mga nagkalain-lain nga plataporma, social media or Facebook account nato. Dili lang ang drama mapaminaw guys ha, ang uban pang mga programa papaminaw gyud nato na siya aning ato ang Facebook account, napud ta YouTube account, and of course no lagi hapon ato ang radyo no based on our radio frequencies. And thank you also sa mga mo message nato, mag-like o mag-follow sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Joel, ang pangan sa to ang letter sender, taga Malabuyok, Cebu. Hingko dihang pangidaron, minyo, unya, iyang pangutana di ni para iyaha. Pagkabahin ni sa iyahang kauban sa trabaho, katong si Rendel, no? Napaminaw man na nato sa drama ganina. Si Rendel, minyo, unya, ang iyang pangutana, I think nato siya problema sa pangan niya. Kay, ang iyahangan, Rendil, R-E-N-D-Y-L. Pero sa PSA, render. Narong man ang duha ka litra, ER man ang nabutang. Medyo layo ragyod, no? So una niyahang pangutana, kay ilang ingon dako lagi kuno gasto kung ipausab. Unang panguta, ang pangan sa akong amigo na sa PSA kay render. Ang nakabutang, pero yan tinuod ngan kuno Rendil. Apan, nganong nakasalman sila sa iyang asawa? Posible nga ang nahitabo is ni-execute silang dokumento nga pagpamatuod unya gisugtan sa local civil registrar nga kanaganing mingon tag affidavit of two disinterested persons basin gipasubmit silang dokumento para pagpamatuod. So mo nang gidawat didto og mo'y gisuwat ang pangan nga Rendel. Pero ang nahitaboan na inconsistent na hinuon ang iyang birth certificate ug ang iyahang marriage certificate. Ikaduhang pangutana, ang tanan gyung records sa akong amigo sama sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig, marriage contract ug birth certificate sa duha niyang anak, Rendel gyud ang naa sa record mo nang gustos kuno siyang amigo nga ipausab ang iyahang PSA. Pwede maybe lang no maybe ang atoa lang is ginahanglan gyud nato siya ilisan. We'll have to choose, guys. Sorry, nawala ko. na ini-text. Okay, balik na sa pangan. Ang kaning Rendil o render, dili man good, may tatog ka ng ang nalipat rata ba with regards to the name or spelling, pero ang sound similar. Render or Rendil might be, I may be wrong ha, considered as not a clerical or typographical error, but a total change of the name. Nganong ako man nang gidiscuss sa inyo ha, kay lahi manggod ang course of action provided for by law kung change gyud ang pangan or it's just a mere typographical or clerical error. Kay kung typographical or clerical error ra ni siya, sayon ra. Kay di man ta kihalang maadtog korte. Adto ra man ta sa local civil registrar, ipausab, unya, pahibawon dayon, i-annotate na siya sa imong birth certificate, unya pahibawon, ma-annotated na niya, masubmit na po na nato balik sa PSA. Ang problema, kung dili na dawaton sa local civil registrar, unya mingon ang local civil registrar nga kani,
change of name gyud ni moadto gyud tag korte, magkinahanglan gyud tag abogado para mausab ang pangan unya. Honestly, medyo kutig gyud siya. But it's doable. So ako ang suggestion, you try to go to the local civil registrar. Kung dawaton nila nga typographical or clerical error siya, masayon. Go ahead. Katulong pangutana, kung dili mausab sa akong amigo kaning sayop sa iyang record, dili unya siya makaklaim sa iyang mga benefit puhon sama sa SSS. Now, kung dili gyud na niya mausab ang iyang usbon, tanan ang iyang SSS, iyang pag-ibig, dadon niya tanan ngadto sa offices aning mga opisina ha, aning mga ahensya ha, ipakita niya ang birth certificate para mausab ang ilahang record dito. Okay? Mura na kasta ang marriage certificate mausab pod, ang birth certificate sa bata mausab sad. So but that will make everything consistent from the birth certificates up to the last legal document sa pangan, passport, driver's license, and all. Although kasabot ko nga ang pinakasayon, ang kanira yung change of name or correction, no? Clerical error, no? Kay maora mangiduntay sayo, pero we'll have to go through the process. Either way, naagid tay buhaton, di kita pwedeng mag-urong. So pilian lang ang least hassle ug least gasto. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa man gyoy maayong buhaton sa akong amigo? Unsa may angay ani niyang ipausab? Asa man sa siya moduol ug pila man sa bang iyang magasto? My suggestion, go first sa local civil registrar kung asa narehistro ang imong birth certificate, no? Asa iyang narehistro ang iyang birth certificate. Unya, ipapangutana hangyo dito kung pwede ba ni siya mo qualify as a clerical error or typographical error para mas dali. Di na ta mo adtog korte. Pero kung kinahanglan yun nga mo adtog korte, mukuha tag abogado, mga baron tag tabang sa public attorney's office para ma-change na siya. Kay para nako, mas muna'y dili hassle, no? Kaysa sa pila ka, imagine na pila ka dokumento imong usbon. Birth certificate, transcript of records, TOR, birth certificate, marriage certificate, TOR, birth certificate sa duha ka anak, tanang mga SSS, driver's license, ana ba, imagine na pila ka opisina kahensya ang imuhang adtuon kaysa sa ang local civil registrar or ang court lang. Either way, para nako ang pangani mo imong usbon. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.